Salamat din. Salamat. Bye-bye. Salamat ka doon sa mong pag-love. Salamat po sa pagkakaso. Sige na ka lang. Kung na, tawag kong na naman. Mag-extra ko ni mo. Sige, bye-bye. Hello guys, madung adlaw tong tanan guys. So adlaw nga Lunes karon. So naay niabot dari ang order nga juta ni siya guys. Nga nanay sagol nga kanang abono, mga taigbaka, mga rice hull. Kay pagsugod na dai guys og kuan pananom. So apil kog contest dari guys og pananom kay madun laman napud tay maani, napud tay premyo. So doble atahang kita. So diyan na guys, napo na siya ka sako. Kuan kanang hanap po na siya gubon diha guys. Diya ako man na siya hang apilan nga kuntis. Mga kunti ni rice kanang nasa mga sako ra ba. Kanang sakuha magamit po na siya kay ana na ipang tanom maghang mga itanom may dana. So ang taga agriculture ay mo hatag og mga itanom. So libre na lang kuan. Yung agang pasyon dari guys na kay haman hindi trim dari kay ang daghana kadto siya og kuan kanang tawag dito para nang kalabo ba diya kuan na nagsugod na sa pamunga na siya mga buwak ba nagsugod sa pamunga diya na si buwak na nagana ka sa buwak suwara po na ni sa guban ni hanggi patakatayan man ni sa kuan di ada na sa buwak kuan ni siya kanang buwa nga pasyon mamging agi mo pasyon mamging na kuan na ba ni bunga na ba kay murag dugay ni sa nakabunga kay kuan ka tambok buwag ba pwede galing ari mangaon sa ilawom guys oh daglamisa diha oh butangan og kuan ba butangan og table para na sang butangan table diha sila naman sa table dari diha pwede kang musudar sila og problema lang og naay has nga green nga di ra ba na mailhan nimo ng has nga green kay kuan na siya pero mas siguro has dani dahil lamisa di pwede lingkod-lingkod dari ari maahaw kay arang kabugnaw dari kay arang ka kuan landong sa gar kainit sa gawas asa na guwata na nila magbitay nga bunga ang kuan oh kaning hang arubira so makita na niyo sunod adlaw guys mapurma na ni na guys dali ra man kadto ni siya diyan nagkuan na dis papaidi wala ko naka video kana siyang kawayan ang na siyang kuanon kanang tamnan ng mga sibuyas pitsay nga na ba para nang i-design na rin nga bitay-bitay nga na ba basta makita na ninyo guys mahumana ning kuan ja mag-garden ra man ko dari og kanang kuan tawag dito mag-garden ra ko dari og kanang human og paninda mahuman na guys magbalik ni Crystal kay mabalik para ba mi og pa-check up ato sa hospital sa Dumaguete sa ISMI jaghang gipamutlan des ni agi guys nga kuan na nangudlot na tatlo na mangun siya para sanga og balik nanahon na sa balik ko mga sundadaw na mamuwak na nagsugod na rin sa pamuwak guys oh nga na rin sa teknik di ay kanang sigilan ni mo putlan para gabi na ganinga ni udlot mo na siyang putlan ba karon mo sanga siya mubunga mubuwak
A few moments later. Kanang naday sila galing ni bisita. Salamat ay ko ni Jijin Junjun kay ni bisita. Sulaw. Guys, wala kayo to. Yeah. Ang hanggang guys ko naghapon kamuti. Nandara kong gabi mo ka no rice gamay. Ya dasas ya. Happy Ikaw, festive sino kay. mo tutututan na? Yang ni bisita gihang mama Dijin, mama ni murag mama ra po dali kay mama ni nagbantay. Kung nagbantay dyan sa unang baby pa. Gamay pa na. Ug muhilak si Christine, muhilak po na si Dijin. Wala sila parehang naong na. Magilak dyan ko sa una kay mag-umang ko kay. Dalisay pa ta? Mahilak dyan ko kay. Wahang pailuman, kaya mo gajud mo. Hilom dyan mo, mahilak ko mo, tanong siya sa mata. Mahilom na po siya, mo siya makasabot ba? Grabe mo siya musuwagi taw na. Ay, Di makasada po gali ko na namin hilak yung taman. Dagan ko, sus kay si Dijin kay naghikag naman di ay. Dalisay pa sa? Di, Ay, sa dati kanuwan na. Nag-inom siya buwa, sabon sa kuwan, sa nuwan. tanuan. Pero sa Dalisay, dito Bago pa naman lang itong, mo pa'y pagkabot mo na ko ato siguro? bago pa Kuwan ka. pa na sinday Yaman kuman. namanhinta. Mm. Namanhinta og sa nuwan. Pagkabot ko ato sa Manila. Kapuyo miyo ka ng Embassy Garden Homes malapit sa West Triangle. With Triangle yan. Mingaw ka dito kay kuan man tungod sa division. Subdivision. Katura man na, murag Kami na ni dito Nicole sa pero sulod. may mabilin sa una. Naka ni Nicole ang awajin yung ang pagkanan na lang lugaga, kaadyo tunlin kay agluto. Ang makata ko ni Nicole, makainon ko Nicole. Sa una, mamalit sila ka ate. To sa silong ba? Ati bibi. Tapo, di maglabas sa likod. Ano ba kayo? Magtinda kayo, walang tao dito. Magsara lang ka kayo, katawa na karon. Mangaway. Away. Si Manang ano ka ba Manang? Manang, Manang. Manang Ima maguto. Si Manang Ima ihang anak ato si Kuan. Ninang Ninang niya. Ninang ninja. Kuanan las gawas dahil. Katawa ala ko no. Magsara lang kayo. Batayula apelido ba las gawas. Hindi may nganas Nicole. Alas 3 na to, magmirinda na tayo. Sige, baba ka doon. Utang pa dito, utang Alis dito. magkuhan ko, magsuwat ko ka ng Lista. lista. Ano ba yan ta? Ang tagal naman ni Manang. Buti pa, hindi na lang sila nagtitinda. Saran lang. Ayan. Sadya ka sa nga gisugo. Lista ra dito nga. Pabili. Pabili, nga dala, pabili din siya pero dala lista ra. Ya si Manang kay naguan man nang laba. Ato sa likod. Oh, tungkol sa Manang na ano, sa Manang Nicole, Erika man ang tawag sa una. Erika. Amo lang giulig Nicole kay Skiton ba? Manang, wag ka na magtinda-tinda dyan kung maglalaba ka man lang. Sus, kay nag-abot ra ba na ako kay di ra ba mo palit kay listahan ra ba? Kada Sabado na to bayad. Lista bitaw Ang sweldo ni Papa Edi sa una kay kada Sabado. Diyan ni siyang suotag pasiksihan ng mga sanina kapag terno-terno nga dress. Ayos nga, ayos nga. Ang butang-butangan og ayos nga na. Taas. Maitek, mag-away mi kay nang hukason, di siya ganahan ti. Silang duha ikaw na nagbantay sa. Dana dyan ni Nicole sa una, di siya ganahan nga arte-artehan og sanina. Hilap ko na kay kuha na to kanang si Johnny ba yung kindir. Indir. Sus Di man dyan siya musutog dress kaya man dyan padrisan niya heel nga taas. Kaya ganahan ko nga dress heel. Karayos ka taas. nga taas. Bling-bling diri ba? Ano dyan na paulit ang mga taas-taas na heel. Di dyan kayo hilak ko tama lang. Nakulatahan lagi na dyan. Di siya Nakulatahan kay. May pa. Ako lang sagpao na sa una kay mahilak man na siya kay di lagi kay short lagi og kanang pulo. Tanaw na yan si Nina nga pulo nga pula niya short nga maong. Mga kita pero picture niya. Moro dyan di balik-balik. Sinday na sa unang kikay-kikayan, ganahan kung hindi mo kikay. So, lagi- Kaya magdadalag sa sling bag niya puros mga humo. Mga panyo, Panyo. Kanyo, Tudlay. suklay na gamay. Yang mga manika, kung gabu ni Nicole, kay Ija, pagparigalo mo na siya nasa una, o ka ng di-remote nga kutsi. Natong birthday na ko tinga gahilak man ka to. Kulata mong ko niya. Kani sa kaniman mo suka katunay sa nina nga. Magninang lagi siya ni Gian. Giyan. Mauto mo siya Katong magingin. pagninang ni Gian. Ninang maninggian Hindi na mo siya. siyang giyan. Ngayon sa ninyo mo di ay. Ang gilaparo kay, di man musutog. Di ka itong naisiksi nga sa nina nga, pina-dress nga. Maria na ba na Sabi sa baklis bahay, ba na? nakatandiri ba likod. Nalisa na naman na og short, og t-shirt. Mo doon na yung picture ninyo nga katong pagbunyag nga short, og t-shirt na. Ay, Di siya ganahan, ang ay sayo so gijang buhok, di siya ganahan, nagjang buhok, kusura di piwang-wang-wang rin nga na. Pito na bisag kuan. Nalipay na pud mi kay nag-story mes mga Grabe mga kayo kagi. mga kaagi. Kuan ba kunas ni kulang gibanta dyan, magpagkatuig pa to tino. Antun nga si ate naburas ng Inday, si Inday duha ka buwan. Kay murag Di ba 5 years ba? Sa dali sa yung sa panganak sa. Ay Duha gi. pa. Sabi niya May nga. sabi niyo pero Say sabi niyo ba ka na? hapit na ta mo bali na og kuan. Sa URM. URM ng anak. Oo, Iyan. yeah, dito. Kan sila do kay sabi niyo man nila.
2 months man na hindi ako na nagbantay na balik mo sa ating trabaho. Ano gidi mo unta kong balik at si boss kay mamugas walikon ko bisag pa 6 months. Diyan mayon tong iso ni Kuya Ray. Anong mang paligwasin day ba? Walang galing mo naman magpaligo. Si ate. Prince ni Nicole ron. Si Ate ate. Mm. Si Bibi. Kato mga igsuon ni kanang asawa ni kids. Kaysa ko na magpaligo ko no sa ijahang baby, danggan ko no og din eh. Butan ko na siya bulak kay para di ko no. Nandiyan hindi mo ginawa. Dili ka, nagod mamatay mo ta. Di po, masuglan tong tubig. Puno ba yan to? Hindi ako masuglan Nakaingon tubig. ako masulod. Puno na yung tubig. Diyan, ay ana siya nga. Ganyan pala. Ayun, ayan, hapayinan nga oh, ganyan lang. Kasi pag ako matakot ako pag mapasukan ng tubig eh. Ako kay hamang pa balihon man siya lang kanang ang paakbo man nga na. Baliktad lagi. Patuwaran na siya mga akbo na bubuan sa ulo ana. Jesus na. Na siya bukas pag paliguan mo si Cristel, tawagin mo ko ha. Magsige sa gatong. Kadali ko Kuha na na, hindi mo murag- gatong. Ito kutukan ba nak si katong kuan ba ni kids ba? Kung nabuntis ba si nga natunay Prince man kamo ato? Ikson Grace? Si Grace? Si Grace. Si Grace, si kuan ba to isa pa katong si Grace good nga Ito kung katong nakasawas manghud ni, ay pagumangko ni Kits. Sumang ko ni kids. Pakita picture lang. Kay budo ako na sila sa kuan, lurus dumagiti dyan, radyo man. Salamat sa iyong pagduaw plo, Jun. Lami lagi mo mga GRP lagi mo mura yung mga team ano. Bili na mo pag Jit, kuan unta kan Jitlin tayo niyang ipalit. Naman lo plo, mo online sa online plo. kanila kay ngani kay wa may alimuot tinipis na. Hindi na sila nok. Kaganit eh. Salamat din, salamat. Bye-bye. Salamat ka doon sa mong pag-love. Salamat po sa pagkakaso. Sige na ka lang, kuan ha, tawag kong na ha. Text ako nimo. Sige, bye-bye. Amping! Amping! Salamat. Sige, salamat. Kakoy magpasalamat. Salamat sa pagbisita. Bye. Diya, salamat kadyo ko ni Sis Ansan Blanton diya sa Hawaii kay nagsinsi sa pangpalit og prutas. So ni palit ko prutas. So ani sang ipasud dito sa rip. Kuan is guys kanang 3 for 100 ngani kadak-a. Diya hapon kaning palit man pug Yakult sa kay ngani. Diya kay tulong mamay mo inom ako si Nicolo si Cristel. So ang gipunan sis og duha. So ano siyang ipasud sa rip. Salamat kadyo sis diya hamping diya sa kuan. Hawaii. Lagi sa mong giblin ang kuan buko. Guys, luto ko dari og harina. Maluto na yung harina guys itong ibutang condense. Lami ang ato hang ice candy. So walang ipakita tanan guys kay piki na sa oras. Basta pag maluto ng harina, ito na yung butang condense. Gamit nga condense kaning buko pandan. Kanang ready to open na siya guys na. Kanigi buko ni siya atong gi-shake. Hinayan lang nato og apoy. Ito na yung butang ng condense na pandan. Kung lunod ning ihang shake na buko. Ay.
Ini ice cream. Hindi na guys, wato natin sa maluto. Kung kuwang ragtamis, butaran ng white sugar, pwede ra pag condensed nga white or pandan. Buat si Ipul. Ano po? So, yummy na siya guys kay buko panday. Yung among di-shake. Di-shake na wala guys mga sutang cheese. Nakapay ko guys skin dito sa Santander guys. Yan kada anong cheese. So, naman nila yung so ako na maligja ron guys, ugma pa ko na maligja kay wala ng lawas guys, kaya pamauwan pa ko. Pamauwan ko sa kasaka sa hagdan sa ospital. Doon na guys, nakahimo mi og 50 kapiraso. So mahalin ni 50 tag G's. So man isang ibaligja guys, nagkahapon sa eskwelahan kay nagpanggawas sa mga bata. Nagkabuntag po din nagtinda na guys og sudan. Ako ni isang itinda. Hindi pang plastic na guys sa guban.